Ayaw ninyo himuang katawanan ang inyong bana. Himua siya kauban kay partner mo, dili kompetitor. Sa unang panahon, sa usa ka probinsya, na usa ka lalaki, trabahante, tarong nga bana o responsable nga amahan. Ang ilang pamilya tradisyonal. Ang bana mao ang mo-decide sa dagkong butang, pero makonsulta gyapon siya sa iyang asawa. Pag-abot sa uso sa gender equality, ang asawa nagkaabli og una-una. Nagsugod siya negosyo, nakatabang sa balay o nagka-confidence. Ang bana nalipay, proud siya sa iyang asawa. Pero nagkadugay, ang asawa dili na mo konsulta sa bana. Siya na lang permi ang magbuot. Kung musulti ang bana, inon dayon siya, ako na'y nanginabuhi, dili na ni panahon nga ang lalaki ray magbuot, equal ta. Ang bana, kay respeto man gyapon sa asawa, may ubos, may uban sa agos, pero kada gabi iyang dughan bugat, kay bisag buutan siya, wala na siya pulos, na ay desisyon nga apil man unta siya, pero giit sa pera lang. Hangtod sa usa ka adlaw, ilang anak nagkonfrontar. Pa, ngunong ikaw man permi ang muhilom. Ikaw man unta ang tatay. Mga ka-vibes, makapamalandong gyud ta ba sa gitawag nga gender equality? Karong panahon na, nindot man unta na nga konsepto. Patas ang babae ug lalaki. Pero tanawa sa tinuod, ang reality, murag nagsobra na, murag wala na sa center, murag ang balanse nibalhin. Karon daghan na kaayo ta og mga kababainhan sa kalibutan nga empowered, independent, strong, pero daghan pud kaayo ta og mga kalalakinhan nga hilumon, ginaminusan og gina-downplay ang role isip bana, walay pulong, wala na'y papel gawa sa bayranan o tagbo sa bills. Sa una, ang bana mo decide. Karong panahon na, ang bana, pirma na lang, muuyo na lang. Kaya kung question gani, controlling na. Kung mubarag na gani sa iyang prinsipyo, maingnan og toxic masculinity. Ang lain pa, kaya kung ang bana mo decide, unya mo palpak, ang bana dyo'y basulon. Kaya kung ang asawa mo decide og mo palpak, ang bana dyo'y basulon kay walay desisyon, walay baruganan. Mga ka-vibes, ang equality nga walay respeto, delikado. Murag bangka nga duha unta ang nagsagwan, pero isa ra ang gusto magdala. Unsa may tabo, masangit, matras, malunod, o basin maglibog lang ang direksyon. Ang lalaki karon, dili na mo command, mo obey na lang, dili na mo lead, kay basin mapintal og dautan. Maong ang uban, hilom-hilom lang, pero tanawa, sa kahilom nila, naguba ilang pamilya. Nawala ilang respeto sa kaugalingon. Ang bana gi-design para mo lead sa pamilya. Dili para magbuot, kundi para moalagad. Apan kung siya i-undermine, permi, nawala na iyang purpose. Mura na siya tambay sa kaugalingong balay. Mga bana, ayaw sa hadlok mo padayag. Ang pagpangulo dili pasikat, dili sad pagdaog-taog, kung dili pagtabang, paggiya o pagpanalipod. Bisan pa og modern ang kalibutan, ang respeto sa role sa bana dili unta mawala. Kay sa tinuod lang, gender equality nga sobra mahimong gender imbalance. Pero kung patas na ay respeto o giya, mas lig-on ang pamilya. Ayaw ninyo himuang katawanan ang inyong bana. Himua siya kauban kay partner mo, dili kompetitor. Ang gugma dili lang sa pagsinabtanay, kundi sa pagtahod sa usag-usa. Mao na mga ka-vibes, kung na kay partner sa imong kinabuhi, paminawa po siya. Kay basin naghilom lang siya, pero sa sulod nahita og lugar sa balay nga iyang gitukod.